Daghan ang niapa sa pagpalit og mga lingin nga prutas nga gituohang pampaswerte sa pagsugat sa tuig 2022. Alang sa detalye, live sa report si Claudette Loreto. Claudette, ikaw nakapamalit na baka din ha? O kumusta karon ang presyo sa prutas dira, Claudette? Yes, JB, san pa man og taligsik og dili maayo ang lakat sa panahon, pipila gihapon sa tuang mga kaigsuonang Dabawenyo ang niadto dinhi sa Bangkir 1 Public Market aron nga moapa sa pagpamalit og mga lingin nga prutas na gituohang magdala og swerte sa pagsugat nato sa tuig 2022. Og tungod JK, wala pa ko nakapalit og mga prutas nga pagasalusuluhan namo sa among pamilya unya nga medyo noche. Tara, obani ko ninyo J, og sa taon nato kung duna bay pag-isbog sa presyo sa lingin ng mga prutas. Gio, una sa listahan, no, kining mga watermelon nga ang gagmay mapalit sa 30 ngadto 50 peso sa ang matagbuok. Samtang J, ang rambutan ara anaa sa 20 peso sa ang 1/2. Naasa J, anaasa diriya J ang ginatawag nato nga mangustin nga mapalit sab sa 40 peso sa ang 1/2. Sulit na sad kaayo J, no, ang kaning mga pumelo nga anaa sa 25 pesos ang presyo. Siguro magdepende sab sa kadako ni ini. Apan J, dunay pagtaas no sa presyo sa kinaham nato nga grapes na kaniya nga kagahapon lamang anaa sa 250 ang kilo, pero karon J anaa na sa 300 ang kilo ni ini. Samtang J, dili sab mawala noon yang gabi sa ato ang mga lamesa kini ginatawag nato nga kiyat-kiyat. Apan nitaas sab og 10 pesos ang presyo ni ini kagahapon, anaa lamang kini sa 60, apan karon anaa na kini sa 70 pesos. Apan J, arasad hinuon steady no ang presyo sa ubang prutas na mga lingin sa manala ni ining Kongkan nga napabilin sa 10 pesos ang presyo. Anya sab diri J ang green apple no nga anaa sa 40 pesos ang matag-usa. Samtang J, kung buot ni mo nung mupalit og mas barato nga klase sa apple, doon na sab kitay Fuji apple nga mapalit sa 10 pesos ang matag-usa. Doon na pa ilain diri J, no, makita sad nato nga doon ay bayabas, pinya, og uban pa. Hinoon J, kung dili na ka gusto nga mahago sa pagpamalit, pwede sab kang mupalit na og basket no nga kumpleto na ang mga lingin nga prutas nga mapalit lamang sa 400 pesos ang matag-usa. Kabalo ka J, makumpleto man o dili ang lingin no nga mga prutas, ang importante J, buo ang pamilya no, buo nga to ang pamilya og luwas nato nga sa ulugon og sugaton ang bagong tuig. Busa pahinom dumsab sa tumang kaigsoon ng Dabawenyo nga dili kalimtan ang mutamod sa o ang pagtuman sa gitaktang health protocols kontra COVID-19 aron nga mas mahimong malipayon ang ato ang pagsaulog sa bagong tuig. Og J, dili sa nato kalimtan nga ang dili ang mga pampaswerte no ang puhunan sa ato ang kalampusan, kun dili J ang ato ang pagpaningkamot og ang ato ang pagtuo sa labang makagagahom. Og mao ka ang pinakalatest update gikan dinhi sa Bangkir 1 Public Market, at Claudette Loreto para sa bayan. J, oy, ay kalimtig bayarin ha, Claudette. Dagang salamat sa maong report.